gikan sa Thailand mao nang back to reality na sadta. Sad-sad na sad tag maayog vlog ani. Nya kanina yung video kay manghatag mig bagong uniform. Kay sakto sa kayo kay hapit na magsugod ang ting klase. Mao na sa ni kadagana ang ipanghatag ni Beatmaster bagong uniform. Ug ang kanina yung tanang gipanghatag ni Beatmaster kay bali 500 pieces ni na bag. Nya 250 ka uniform na pambabae ug 250 pod sa panlaki. Apod ni tanan kinay mga panglalaki. Taas ay mga pambabae. Siyempre apod yun na tanan. Pambabae o panglalaki, mga Batman, Superman, Spia. Maunan sa mga ganahan di diha matagaan, i-share lang ninyo na video. O comment mo diha mga idol kung unsang lugar jud ang deserving na tagaan na to ani. Sayaw kikay, sayaw kikay. Wow. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. La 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 la. Amao jud. Kung balikan ni yung video mga idol kay ni gasto ni 150,000. Mao nang dako na jud kay ni og tabang sa mga inahan na naglisod pod og palit og uniform. Kay ang palitonon na lang jud sa inahan ani kay notebook, papel ug lapis na lang. Nani kadaghan ang ipanghatag ron ni Beatmaster. 250 sa panglaki na uniform, 250 sa pambabae. Tanood na. Ang bag bali 500 ni kabuok. Kutob sa makita na mo sa daan na estudyante, amo ang tagaan. Good luck sa makita na mo. Amin, para kami natin. Sekarang dapat. Pasti kali ba?